Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 95 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga namati karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 2 verse 4. Ang giingon dinhi mga kaigsunan. O gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pag-antos ug pagpailob, nga wala nimo maamguhi nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol? May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Isip review mga kaigsuunan, ang topic ni Pablo sa chapter 1 sa book of Romans mao ang universal problem of mankind. Unsa man ang problema sa tanang mga tawo, ang problema mao kini. Gipadayag sa Ginoo, tataw gayud kaayo ang iyang kaugalingon ngari kanato. Gipadayag niya ang iyang kaugalingon isip magbubuhat, tig sustinar sa tanang mga butang, tig dumala sa tanang mga butang, apan ang mga tawo mibalibad sa pag-ila kaniya. Ang giingon sa Romans chapter 1 verse 20, sukad pa niadtong gibuhat ang kalibutan, ang iyang walay katapusang gahom ug pagkadios. Bisan pagdili makita, nasabtan gihapon ug nakita pinaagi sa mga butang nga iyang gibuhat, aron wala sila'y ikapangatarungan. So you see mga kaigsuunan, sa adlaw sa paghukom, wala gayoy makahatag og excuse gumikan kay gipaila-ila na sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngari kanato. Apan ang mga katawhan ilang gituklod palayo ang Ginoo. Gilimod nila ang Ginoo ug ilang gipugngan ang kaalam ug kahibalo mahitungod sa Ginoo. Ug gawas pa niana mga kaigsuunan, ang ilang kasing-kasing puno sa pagka-ingrato. Bisag nasayod sila nga ang Ginoo mo'y provide sa tanang mga panginahanglanon nila sa matag adlaw, sa hangin, sa tubig, tanan, pero mibalibad sila sa pagyukbo sa Ginoo alang sa pagsimba ug pag-ila kaniya isip bugtong tinuod nga Dios. Ug atong nakita pod last week mga kaigsuunan nga maayo gayud kaayo ang Dios sa tanang mga katawhan. Iya kitang gipadalanginan sa kinabuhi ug piskay nga panglawas. Acts chapter 17 verse 28 ang giingon dinhi, tungod kay diha kaniya nabuhi kita ug nagpanglihok ug anaa diha kaniya ang atong pagkatawo. Ug iyang gipuno ang kalibutan ug daghan kaayong mga bahandi, nindot kaayo nga mga talan-awon, family relationships, mga isda, mga kakahuyan, mga prutas, mga tubig, mga kaigsuunan, dili maihap ang pagkamaayo sa Dios. Ug remember, ang gihisgutan ni Pablo dinhi sa Romans chapter 2, ang mga Hudiyo, because they have been singled out from among all the nations nga mahimong benefactor sa pabor sa Ginoo. Sila ang gipili ni adtong unang panahon mga kaigsuunan. Pero gahig ulo ang mga Hudiyo. They refused to bow down to God in obedience and worship. Ug daghan kaayong maistorya nato karon sa mga bagang katawhan dinhi sa kalibutan nga nakabutan sa panalangin sa Ginoo when it comes to gospel proclamation.
Daghan biyang mga nangamatay na lang nga wa gyud kadungog sa pulong sa Ginoo, wa gyud maabti sa Biblia. Pero sa atong kapanahunan karon, abundansya kaayo ang pulong sa Ginoo dinhi sa radyo, sa atong panagsibya, sa atong mga cellphone, aduna nay mga Bible, ang mga nagwali ana sa Facebook, ana sa YouTube, apan ang mga tawo gadumili gihapon sa pagsunod sa Ginoo. Jutay ra gayud kayo ang nangita sa Ginoo, mga kaigsuonan. Pero kung gamita nato og insaktong paminsar, ang kaayo ug kaluoy sa Ginoo, mauntang mag-aghat kanato nga mupasakop kita kaniya, nga dili kita mo rebuild kaniya. Pero sumala pa sa atong teksto kini nga kamatuoran gisulat gayud ni Pablo dinhi sa Romans chapter 2 verse 4. Atong basahon og utro. Ang giingon dinhi, o gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pagantos ug pagpailob nga wala nimo maamguhi, nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol. So gipakagamay, ang buot pasabot, gikaminusan, mubo kayo ang pagtan-aw nato sa kaluoy sa Ginoo nga mauntay mag-aghat kanato nga ato siyang yukbuan ug ato siyang simbahon. Now niini nga bersikulo gipadayag ni Pablo ang tulo ka panalangin nga gihatag sa Ginoo kanato. Kini nga mga panalangin maunta ang magduso kanato nga atong ilhon ang atong buhi nga Dios diha sa pagsimba ug diha sa pagpasakop. Ang unang panalangin mo katong atong gipamalandungan adtong miaging semana, kining pagkamaayo sa Ginoo nga way sukod, the goodness of God. Ang ikaduha nga panalangin ug ikatulo mao kini atong topic sa atong pagsibya niining taknaa, kining forbearance of God and long suffering of God. Unsa may pasabot niining forbearance, kining pagpas-an sa Ginoo sa dako kayong kabug-aton. Kining long suffering mo kining pagpailob sa Ginoo sa taas kaayong higayon. Duha ka panalangin nga gi-ignore sa mga katawhan, mga kaigsuonan, pero mao kini ang atong pamalandungan niining taknaa. Ang atong Dios puno gayud kaayo sa grasya, ug ang grasya sa Ginoo iya naganing gipakanaog dinhi sa kalibutan. Mura ba og nangulitaw gayud ang Ginoo sa mga katawhan aron makita nato ang iyang grasya. Example niini, mga kaigsuonan, si Propeta Hosea sa Daang Tugon. Isip demonstrasyon or ilustrasyon sa walay sukod nga gugma sa Ginoo sa nasod sa Israel. Si Hosea, ang iyang asawa nga ingno na lang nato og prostitute, namurikat, mga kaigsuonan, daghang mga kabit. Pero gidawat gihapon ni Hosea, nangulitaw pagani si Hosea sa iyang asawa nga dili matinud-anon. Ang kinabuhi ni Prophet Hosea, ilustrasyon sa pagkamatinud-anon sa Ginoo sa nasod sa Israel nga iyang piniling katawhan, taliwala sa ilang pagrebilde ug pagsimba og laing Dios. Ang giingon dinhi sa Hosea chapter 2 verse 14, mao nga ako siyang danihon ug dalhon siya sa kamingawan ug malumo ko siyang istoryahon, referring to the unfaithful wife of Hosea. Now, sa atong pagpamalandong niining taknaa, kining duha ka panalangin atong sabton sa lalom nga paagi, and it is our prayer nga mo kini mag-aghat sa matag usa nga moduol kang Kristo sa paghinulsol ug pagtuo nganha kaniya. Unang punto, mga kaigsuonan, forbearance. Panalangin gayud kaayo ang forbearance, kining gipas-an sa Ginoo ang bugat kaayong palas-anunon. It denotes toleration, mga kaigsuonan, kining hilabihang pagpas-an sa Ginoo sa kabugaton sa sala sa mga katawhan. Wala siya musilot dayon, iyang gitolerate ang sala for the meantime. Now, ang mga tao ra ba gatuo sila nga wala may silot, wala may consequence, murag mi sugot na lang ang Ginoo, murag mi aprobar sa ilang sala. Di na tinuod. Gatolerate ang Ginoo for the meantime. Dili siya musilot dayon, gumikan kay iyang gihatagan ang tawo og higayon sa paghinulsol. But it doesn't mean to say nga ang kasuko sa Ginoo batok sa sala na palong na. Look at the wickedness of the world today, mga kaigsuonan.
Ang kalibutan dautan gayud kayo, and yet ang mga tao nag-enjoy sa kinabuhi, sa panalangin sa Ginoo. It would seem nga ang mga tao gawas nun kayo sa pagpakasala pero walay consequence. Now, ang mga tao, mga tarungan, kung dunay Dios, kana nga Dios murag mo tolerate sa akong sala, gumikan kay na experience gihapon ako ang kaayo ni ining kalibutana, ang mga good things of life. Mga kaigsuunan, ang mga kabtangan nga imong na-enjoy, dili ka na ilhanan nga gidawat na sa Ginoo ang imong sala, nga wala na siya'y gibati nga kasuko ang but ipasabot ni Ana Higala, gidilatar lang sa Ginoo ang iyang paghukom, gidelay niya ang judgment. So imbis nga imo ka ng tanawon isip kahigayunan nga maghinulsol, gi-enjoy nimo ang goodness sa atong Dios, unya nagpadayon ka sa sala, sipiat nga conclusion. Now daghang mga tawo nga ang ilang pamati deserving sila sa mga maayong butang ni ining kalibutana. Mao nga kung dunay kalisod nga moabot sa kinabuhi, masuko dayon sila batok sa Dios, magbagutbot sila, gumikan kay ang ilang pamati, they deserve only what is good in life. And they are prone to complain. Ang ilang pamati, takos silang mudawat sa kalipay, kagawasan, comfort, mga material blessings, ug kung mawala kanila kining mga butanga, di nila makita nga ang ilang sala maoy hinungdan. Pero klaro kaayo sa ngatanan mga kaigsuunan nga dili tatakos nga mudawat sa pagkamaayo sa Ginoo. Ang takos natong madawat mao ang silot sa Ginoo. But God is a good God. Mao kini ang atong pagpamalandong ni adtong miaging semana. And the goodness of God has brought the blessing of forbearance. Gaantos ang Ginoo, gipas-an niya, wala siya musilot dayon, gumikan kay gihatagan niya og kahigayunan ang mga tawo nga maghinulsol. Kini nga sipiat nga panghuna-huna mga kaigsuunan nga deserving tang mudawat sa mga maayong butang, gumikan kay gibuutanan ta sa atong kaugalingon. Kini nga binua nga hunahuna mo kini gi-correct ni Jesus sa Luke chapter 13 verse 1 to 5. Atong paminawon mga kaigsuunan, ang ingon dinhi. Niadtong panahona adunay pipila nga atua didto mitaho kaniya mahitungod sa mga taga Galilea. Ngang ilang mga dugo gisagol ni Pilato sa ilang mga halad ug mitubag siya kanila. Abi ba ninyo nga kadtong mga tawhana nga taga Galilea mga mas makasasala kaysa tanang mga taga Galilea tungod kay nag-antos man sila ug ingon ni adto, sultihan ko kamo dili. Apan gawas lamang kung maghinulsol kamo, maalaot usab kamo sama kanila. Ug ang 18 nga natumbahan og turi sa siluwam ug nangamatay sila, gituuhan ba ninyo nga labaw pa silang sad-an kaysa tanang mga tawo nga lumulupyo sa Jerusalem? Sultihan ko kamo, dili. Apan gawas lang kung kamo maghinulsol, kamong tanan maalaot usab sama kanila. So, basin og atuo kahigala nga buutan ka, dili ka takos sa tunglo sa Ginoo kay maayo man ang dagan sa imong kinabuhi, but the Bible tells us that unless you repent you will also perish. Ayaw huna-hunaa nga ang mga tawo nga nag-antos gumikan kay makasasala sila mas maayo pa ka kaysa kanila. No, the Bible says there is no one righteous, no, not even one. Kung dili ka maghinulsol higala, maalaot usab ikaw sama sa tanang mga makasasala nga nagtanggong na karon didto sa impyerno. Now nasayod ang atong Ginoong Hesukristo nga wa gyud nato makit-i kanunay nga takusta nga magantos, takusta sa silot sa Ginoo. Ang atong pagtan-aw sa mga pag-antos ni ining kalibutana mura og out of the ordinary nga dili gyud unta ni dapat mahitabo sa atong kinabuhi. Now kung ang pag-antos sumpay kini sa atong sala, ang atong pagtuo dili ta takos niini. Ang uban takos nga pagasilutan pero kita dili. Mobi apod kini paghuna-huna sa mga disciples sa atong Ginoong Hesukristo. Kay kung nasabtan pa nila nga sila makasasala usab, dili unta nila ipangutana katong ilang pangutana nga, Lord, what about those people nga natumbahan sa turi dito sa Siluam? Makasasala gyud tingali to sila Ginoo no. Ya kami kay wa mami matumbahe so okay mi. Apan gikoreksyonan sila ni Hesukristo. Dili ay gyud mo pagtuo nga mas makasasala pa sila kaysa kaninyo. Pareho ra mong makasasala.
and unless you repent, you will all likewise perish. So, giremind sa Ginoo ang iyang mga tinunan that everyone deserves the judgment of God. Temporarily, mga kaigsuunan, nakasinati kita sa pagkamaayo sa Ginoo, pero wala kini nagpasabot nga nagpakabuta na ang Ginoo sa atong mga sala ug sa atong condemnation. So the next time nga matintal ka og complain, reklamo kung dunay daotang mahitabo kanimo, pangutana ang imong kaugalingon. Kay ngano, takos ka ba sa pagkamaayo sa Ginoo? Dili gayud, makasasala ikaw. Kung nakasinati ikaw og pagkamaayo sa Ginoo, it's because God is good. Ang mga tao, wa nila ma-appreciate ang pag-anto sa Ginoo, ang pagpasan sa Ginoo sa ilang mga sala. Temporary delay of judgment kini mga kaigsuunan because God is giving us the chance to repent. Ayaw kini gamita isip lisensya sa pagpakasala. Temporaryo ra kini mga kaigsuunan nga gitolerate sa Ginoo ang sala, but it doesn't mean to say nga approval na kini. Ang giingon sa Acts chapter 17 verse 30, ang giingon dinhi, ang mga panahon sa kabuang gipalabay ra gyud sa Dios. Apan karon gisugo niya sa tanang tawo, sa tanang dapit nga maghinulsol. Ang picture niini, mura ba og gipiyong sa Ginoo ang iyang mga mata, unya mura og wa niya tan-awa ang atong sala. No, it doesn't mean that God is not angry at sin anymore, mga kaigsuunan. Nagpabilin gayon ang kasuko ug kapungot sa Ginoo batok sa atong sala. Ang but ipasabot niini, gidilatar lang sa Ginoo ang iyang paghukom. Temporaryo ra kini nga kaluoy sa Dios. Apan karon gisugo sa Ginoo sa tanang mga katawhan, sa tanang dapit nga maghinulsol, because if we do not repent, we will all likewise perish. Ikaduha nga panalangin nga makita nato sa Romans chapter 2 verse 4 nga dugang sa panalangin nga atong gipamalandungan last week, katong goodness of God. Kining gitawag og long suffering. Taas kaayo nga pagpailob sa Ginoo. Iyang gi-stretch, iyang gi-extend ang iyang patience, mga kaigsuunan. Gikan kini sa Greek word nga makrothemias, nga ang but ipasabot ang pailob sa Ginoo, iya gayud nga giinat og duro. Aron lang ma-delay ang judgment, aron dili niya ipahamtang dayon ang silot. Ug ang purpose, aron ang mga katawhan maghinulsol, mahatagan og chance nga maghinulsol. Matud pa ni Charles Spurgeon, mga kaigsuunan, ang iyang giingon, ang forbearance adunay kalabutan sa kabug-aton sa sala. So gipas-an sa Ginoo ang bug-at kaayo natong sala. Ang long suffering adunay kalabutan sa kadaghanon sa sala nga giantos sa atong Ginoo. Long suffering implies that the offenses worthy of judgment are continuing. Nagpadayon kini sa matag adlaw. Ang mga tawo rebelde sa matag adlaw, mga ingrato, ilang gitigom ang tunglo ug kapungot sa Ginoo. Gapatong-patong kini, mga kaigsuunan, nga ibubo kini sa Ginoo sa adlaw sa paghukom kung dili gayud sila maghinulsol. Ang giingon dinhi sa Romans chapter 2 verse 5. Apan sumala sa imong pagkagahi ug kasing-kasing nga walay paghinulsol, nagtigom ikaw alang sa imong kaugalingon ug tunglo sa adlaw sa kapungot ug pagpadayag sa mataro nga paghukom sa Dios. So higala, ayaw gyud isipa nga giquits ra sa Ginoo ang imong sala, gumikan kay nakasinati ka sa iyang pagkamaayo sa matag adlaw. No, gatigom di ay ka. Unsa man ang imong gitigom, tunglo ug kapungot sa Ginoo nga iyang ibubo sa adlaw sa paghukom. Dili lang kay gibubo sa Ginoo kanimo karon ang pagkamaayo niya sa tibuok kalibutan. Nag-enjoy ang mga tao sa pagkamaayo sa Ginoo. Iya usab nga gi-demonstrate ang iyang forbearance ug long suffering. Bisan ang mga tao nagpadayon sa ilang sala sa matag adlaw, nag-enjoy gihapon sila sa lagsik nga panglawas, nakakaon gihapon sila og insakto nga pagkaon. Now sa Biblia daghan kayong example sa long suffering sa atong Ginoo. For example, Genesis chapter 6 verse 5. Sa panahon ni Noe, sa wala pa ang baha,
120 years nga nagpailob ang Ginoo mga kaigsuunan. Pero after 120 years, gibubo sa Ginoo ang iyang silot pinaagi sa baha. Ang giingon sa Genesis chapter 6 verse 5, nakita sa Ginoo nga dautan na gayud kaayo ang mga tawo sa yuta, ug ang matag paminsar sa hunahuna sa iyang kasing-kasing kanunay na lang nga dautan. Verse 3, Genesis 6, ug miingon ang Ginoo, dili magpabilin sa tawo ang akong espiritu tungod kay unod siya, apan ang iyang mga adlaw mahimong 100 ug 20 ka tuig. Now sa 2 Peter chapter 2 verse 5, gipasabot kini ni Pedro, ang giingon dinhi, ug kung sa unsang paagi ang karaang kalibutan wala niya gipasaylo, bisan pagiluwas si Noe nga magtutudlo sa pagkamatarong kauban sa lain pang 7 ka tawo, niadtong ang kalibutan sa daotang mga tawo gipadalhan og baha. So sulod sa 120 years, gi-stretch gyud sa Ginoo ang iyang pagpailob. And for 120 years si Noe gawali sa pagkamatarong sa Ginoo sa iyang henerasyon. For 120 years, nag-enjoy ang mga tao sa mga maayong butang gikan sa Dios. Pero dunay utlanan ang tanan mga kaigsunan. Matthew chapter 24 verse 38, tungod kay sa unsang paagi niadtong mga adlaw sa wala pa mibaha, nangaon sila og nanginom og nagminyo og gipaminyo hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Pero dunay utlanan ang tanan. Higala ka ng maayong butang nga imong na-enjoy karon, dunay utlanan ka ng tanan, and if you will not repent, you will also perish, just like the people during the time of Noah. Now, ikaduhang example, ang mga Amorites. Genesis chapter 15 verse 13 to 16. Giingon sa Ginoo kang Abram, tinuod nga kinahanglan mong masayran nga ang imong binhi mahimong tagalaing lungsod sa dapit nga dili ilaha, ug mahimo silang mga ulipon didto ug paantuson sila sulod sa 400 ka tuig, apan ang nasod nga ilang silbihan akong pagahukman, ug pagkahuman mubiya sila nga adunay dakong kabtangan, apan malinawon ikaw nga mupadulong sa imong mga katigulangan, ug malubong ikaw sa panahon nga hingpit na ang imong katigwangon. Sa ikaupat nga kaliwatan sa imong binhi, mubalik sila dinhi og utro, tungod kay wala pa mahingpit ang pagkadautan sa mga Amoritanhon. So sulod sa 400 years mga kaigsunan, ang mga Amorites, nagpadayon sila sa ilang pagkadautan. Nagtigom sila og tunglo batok sa Dios. Pero wala kini nagpasabot nga gipapas na sa Ginoo ang ilang sala. Gidemonstrate lang hinuon sa Ginoo ang iyang pag-antos ug pagpailob. Na-enjoy sa mga Amoritanhon ang pagkamaayo sa Ginoo. Remember, dito sila nagpuyo sa lugar overflowing with milk and honey. Ug ang imong kinabuhi karon higala basig abundansya gayud kaayo, ayaw ipakagamay ang pagkamaayo sa Ginoo. Romans 2:4 once again, o gipakagamay mo ba ang mga bahandi sa iyang pagkamaayo, pagantos ug pagpailob nga wala nimo maamguhi, nga ang pagkamaayo sa Dios ang nag-aghat kanimo sa paghinulsol? Ayaw gayud ka minusi higala ang pagkamaayo sa Dios. Ikatulo nga example, si Faraon. Pasensyoso gayud kaayo ang Ginoo kang Paraon. Gipaabot pa og napulo kahampak in the hope nga si Faraon maghinulsol ug mo bow down sa atong buhi nga Dios. Na-enjoy ni Faraon ang panalangin sa Ginoo. Remember, it was God who elevated Pharaoh to the throne. Pero di gyud mo submit si Faraon sa atong Ginoo. Exodus chapter 10 verse 3 ang giingon dinhi. Mao kini ang giingon sa Ginoo ang Dios sa mga Hebrewhanon, hangtod kanus aka magdumili sa pagpaubos sa akong atubangan. Mao katoy gibuhat ni Faraon, and this is also his question to you, my dear listeners. Hangtod kanus aka magdumili sa pagpaubos atubangan sa Dios. Ang ikaupat nga example mao ang mga Israelita. From the beginning, gipamatud-an gayud sa mga Israelita nga sila gahig ulo. Exodus chapter 32 verse 9. Ug giingon sa Ginoo kang Moses, nakita ko kining lungsura, gahi kayo ang ilang ulo.
Mao kini unod sa wali ni Pablo sa Acts chapter 13 verse 18 nga ang Ginoo gaantos kanila didto sa kamingawan. Ang giingon dinhi sa halos 40 ka tuig gipailuban sila sa kamingawan. Nagpailob ang Ginoo, but it doesn't mean to say nga wala musilot ang Ginoo. Misilot ang Ginoo. Gipadala niya ang mga propeta aron mawarningan ang Israel ug ang Huda, pero kadtong mga propetaha ilang gipamatay, ilang gipakaulawan. Matthew chapter 23 verse 37 ang giingon dinhi, O Jerusalem, Jerusalem, nga nagapatay sa mga propeta ug nagabato sa mga gisugo ngadto kaniya. Pila na ba kahigayon nga gitinguha nako nga tipunon ang imong mga anak nga susama sa pagtipon sa inaan nga manok sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, ug nagdumili kamo. It wasn't until after years of God's long suffering nga miabot ang pagsilot sa nasod sa Israel. Matthew chapter 21 verse 43 ang giingon dinhi, mao nga gipamulong ko kaninyo, kuhaon gikan kaninyo ang gingharian sa Dios ug ihatag sa usa ka nasod nga maghatag og bunga niini. Ikalima nga example mga kaigsuonan, di nataputan-aw sa uban, kita ang atong kaugalingon. Di ba pasensyoso gayud kayo ang Ginoo sa atong kinabuhi? Pasensyoso kayo ang Ginoo sa tanang mga katawhan. Na kinabuhi kita niining dautan kayo nga henerasyon. Nagpadayon ang sala sa kalibutan, nagpadayon sa pagrebilde ang mga tawo batok sa Dios. Pero hangtod karon, gidilatar sa Ginoo ang iyang paghukom. Unsa man ang hinungdan? Because God is giving us the chance to repent, mga kaigsuonan. Ang imong kinabuhi na puno sa mga panalangin, pagkaon, tubig, pamilya, kusog ug kapiskay sa panglawas, di gyud maihap ang panalangin sa Ginoo. Karon, ang pagkamaayo sa Dios, mga kaigsuonan, ang iyang pag-antos, pagpasan ug pagpailob, kining tanan mag-aghat kanimo dapat ngadto sa paghinulsol. Matud pa ni James Montgomery Boyce sa iyang pag-explain ni ini nga bersikulo, naghatag siya og tulo ka rason nganong kining pagkamaayo, pagpasan sa Ginoo ug pagpailob kinahanglan nga mag-aghat kanimo nga maghinulsol. Una, kung ang Dios maayo kaayo, then kung imong mailhan ang Ginoo, mga kaigsuonan, you will experience all of the goodness in this life. Kay maayo man ang Dios, so pangitao na ako ang Dios. Kay kung makaplagan na ako ang Ginoo, ang tanang pagkamaayo mapunta ngari ka nako. As a lost person, of course, dili nimo kinituuhan. Gumikan kay nagtuo ka nga kung layo ang Ginoo kanimo or independent ka gikan sa Ginoo, makaayo kini kanimo. But that is wrong. Kung ang kaayo sa Ginoo iyang tangtangon gikan kanimo, mamatay ka automatic. Tangtangon sa Ginoo ang hangin, ang tubig, mamatay ka automatic. Pero ang mga tao manggod gatuo sila nga miserable ang ilang kinabuhi kung magpasakop sila sa Dios. And there are millions of people nga naglangoy na karon sa impyerno because of that mentality. Nga murag pilion nila nga walay Dios aron malipayon sila, but that is very wrong. Paghinulsol higala ug dagop kang Kristo. Ikaduha, kung ang Ginoo gatolerate sa imong mga sala sa kamulong nga panahon, it is because chances are gusto jud kang luwason sa Ginoo. Kay kung buot ka pa unta niyang hukman, iya na unta kining gibuhat kaniadto pa. Pero nagtolerate ang Ginoo sa imong mga sala, basin yun og gusto kang luwason sa Ginoo higala. Busa paghinulsol ug dangop kang Kristo. Ikatulo, kung ang Ginoo nagpailob gayud kayo og dugay sa daghan kayo nimong mga sala, kini tungod kay gihatagan ka sa Ginoo og kahigayunan nga maghinulsol. Ayaw gayud kasipyat higala sa pagtuo nga gumikan sa pagkamaayo sa Ginoo nga imong nasinatian, dili na moabot ang paghukom. Very wrong. Very wrong. Gidilatar sa Ginoo ang iyang judgment aron ka maghinulsol. Busa ayaw na paglangan-langan higala. Buhi ka pa hangtod ni ining taknaa.
Dangup kang Kristo, talikdi ang imong sala ug saligi ang dugo ni Kristo ingon nga bugtong bayad sa tanan nimong sala past, present and future. Salig sa pagkamatarong ni Kristo higala gumikan kay wala kay pagkamatarong nga mao'y basihan nga dawaton ka sa Ginoo. You need the righteousness of Jesus Christ. Trust in the Lord Jesus Christ alone. Believe on Him as your Lord and Savior ug ikaw maluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.